Ang cute naman ng kulay mo. Hello, bird. Hello, cutie bird. Pik, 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 pik. Busog ka na, nag-iingay ka na. Kanina, shy type ka. Pik. Pik. Pit, pit. Pit, pit. Kumain na nga eh. Pit, pit. Ay, nasagot. Pit, pit. Pit. Hello. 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 Hello din. Hello din. Hello, hello, hello. Aro, cute. Ay. Pit, pit. Yan po siya nakakulong. Ay, galit ka. Anong kinakanta mo? Anong kinakanta mo? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Apo. Bye-bye. Bye. Hello, bird. Oh, nanahimik ka. Kanina ang ingay mo. Good morning, bird. Ganda ng kulay mo, ha? Nanunuka ka yan eh. Ha? Nanunuka. Nanunuka? Oh, kanina ang ingay mo. Nanahimik siya. Hello. Ano, mag-tweet-tweet ka na. Tweet-tweet. Ganyan, ingay-ingay mo eh. Oh, ano? Oy, cute. Cute mo naman. Ano? Hello, hello. Salita ka. Hello. Uy, yun. Nazoom na kita. Oh. Ay, ang cute oh. Ah, tunay yan ah. Tunay na ano, bird yan ah. Ibebenta yan eh. Ha? Pagod ka na? Pagod na siya oh. Tatago na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bird. Pasabakay ko ulit. Pasabak ka na ba? Wala. Tapos dito. Ah! Ay, masayat yan eh. Wala. Oh, may rose.
Si Ate Mimi doon sa kanila.